Okay din yung ride na mo karon kay na maligyag balot. Kami ang magbulalo pero na naman good may nakaset na place. Grabe, tanaw sila Yun Aliwagwag Falls. Gahapon malas kayo, napalungan to o GoPro. Around 5 minutes ang padulong dito sa highway na dyan mismo. Paano na ako ingon guys, nagtaligsik na po. Oh grabe nakuha sa balod OMG, stranded. Na may PC So hi guys, namin dire karon sa Shell Bangkal. Mag-ride may padulong Baganga. So mo ni among line up. Sa likod na to si Mojo. Ang nasa tong front, Prime Cruise. And then si Traction. Chill ride lang may karon kay napod may mga angkas kami tanan. So for this ride, ang among rota is mo ni siya. Makita niyo sa screen. It's been a while since last na vlog nato. Actually katong mga videos nato sa vlog, ito mga gipang post nako na medyo wala na kayo siya effort. Mga na stock up na videos na nako to siya. Dugay na to siya ng mga clips. Karon pa nako siya gi-upload. Timing po kayo nag-invite si Traction na mag-ride out karon. Ang among atuan first dito sa resort na Langoyon. Then i-check na po nato ilang mga prices dito. Mojo naka MT-07 butaan na nag-silencer naman. Grabe ka stricto na sa Davao karon. Nakoy nakita na post MT-10 ilang gidakop kay saba ang pipe. Rolling shot. Prime Cruise. Wala day sila nag-vlog. Ako ra. So ang agihan na mo is padulong sa Mawab. Bale first time pa dyan ako ni na makaagi sa Mawab na nakamotor. Kaniya mong biyahe padulong sa resort na mo ang atuan is around 5 hours lang. Pero nakamotor man we. So I think kaya rin mga 3 hours. So mani ang nag-una sa mo line up. Then nakailis na pa din si Traction o Bistar. Abot lang kung i-vlog to niya. So balik na ta sa tong linya. Di ba klaro? Nana demi sa Panabo. Kamu na bahala. Tansya kung pila to ka minutes. Pero murag dali-dali radyo to. May pang suga diri sa Panabo Mas okay pa na yung nasa layo. Siga tanan suga nila compared sa Davao. Pila lang ka minutes Tagom na ta. Next aning Tagom is Mawab na. Dati maka-adto ra jud ko diri sa Tagom o mag-outing me. Pa sa mga outing dili pa jud perme. Mo na ni ron nagsakit na ako ang lobot. Supposed to be ang kaning loop unta is Traction lang jud kay birthday celebration daw niya. Gi-invite na ako pud mi niya mo sabay para mas lingaw. Diri lang maglibog ta kung asa jud mo linya sa Mawab. Kay natingala kay mo linya na diri. Then next na pud nasa Pikas. Okay, larga na mi. Gi-change siya na mamang bag. Napaday fogs dire banda. Ang butasan na ni siya. Ano na to. Okay din yung ride na mo karon kay na maligyag balot. Dira. Ligyag kag balot. Ang ganahan po nako sa ride na mo karon is makaadto dito sa Katiil Falls. Katiil Falls ba to? Dili to siya Katiil Falls. Aliwagwag ata to. So mata kung gusto atuan pod magpa-picture jud ka dito. Unta dili baha ang iyahang falls. Kaya na time na pag kusog ang ulan, mo brown iyahang tubig.
So matimingan tag-ingat to, baha iyahang tubig. So wala, malas. Nanademi sa Monte Vista karon. Di ko sure ganong kon. Baril do? Bang. Okay, pagas. Okay, so patap up sa mi o gas kay murag layo-layo pa siguro to. So okay pa manunta kay 4 bars pero sa bagay sila man mas nakabalo sa dalan, so sundo nato sila. Padulong na mi sa Baganga pero na pa mi hapitan pagkauna na ata to. Breakfast sa mi kay wala pa mi kauntanan. First time na ako makaagi diri na dalan. Nawa na to kung nice ba ang dalan nila. Sementado ba tanan? Patag dire no. Nice kayo. So nag-stop over mi kadali dito sa tindahan. Kaya nag-ulan na. Kailangan na mag-raincoat. Grabe ni mong ride karon. Dili pud mi anad sa kong OBR na mag-motor. Mostly pag magbiyahe may sakyanan dyan. So raho na to no. Makaya pa dyan nato ni ride na motor. Kaya gani medyo kapit pa to ang tires no. Gamay na lang kay ang tread life. Sa center niya is kung ano dyan siya, hilis. So far ako maingon lingaw gyapon siya no. Maski pag nagmotor ka. Kami ang magbulalo pero na naman good may nakaset na place. So stop over sa medre Yats Kapehan. Padulong na may karon sa Aliwagwag Falls. Unta dili baha dito no. Kani kay mag cold start ni. Grabe, tanaw sila oh. So, nana dito sa Aliwagwag Falls no. Pero mini Aliwagwag Falls. Paminaw na ko marag duol na lang to siya ba. So doon na ta sa falls. Excited na po kay kaning Aliwagwag Falls. Nice mo siya sa mga pictures. Tagan ko makita ng mga riders pod naga-picture sila dito. So ako pod gusto na ko na mata-picture ko ako ang OBR. Gusto na ko siya karon. Kabala ko di na siya gusto mag-picture pero bahala na. Aliwagwag Falls. Yun. Gapuho Di maligoan dere? Agot lang karon. So mani siya guys ang Aliwagwag Falls. Then first time pa po ako na nakaato dire. Okay, so manami dire sa Aliwagwag Falls. Karon padulong nami sa Baganga. Diretso nami dito sa place namong atuan, which is dito sa Langoyon Beach Resort. Then i-montage siya po nato dito gabot sa place. Ang beach ko day na atuan namo karon is very ano siya, affordable. Iyahang overnight appeal na room which is good for 8 persons. Around 7.5 lang siya. Ang room niya nice na pod. Excited na ko no, magligo-ligo na pod ta. So far sa mong pagbiyahe nice kaya ang mga dala no. Naka-aspalto siya. Denderi sementado. Lahi lang pagka sementado kay dili pareha sa Davao na murag mag-uyog-uyog. Diri smooth siya, mura siyang naka-aspalto pod kay nako ma-feel ang lupak. Thumbnail ba? Thumbnail din. Naku! OMG, stranded! G250 ni pagbalik. Sakay ko mag-video ko. Magaling kang kupal ka. Sige, sakay na sakay! Sakay mo eh! Na may PC oh.
Yeah, boy. Iyaw kayo. Delivery dito kay. Ambak na lang. Ambak na dito. Right, so pauli na mi sa Davao and naka-ready na may tanan. Okay. Kahapon malas kayo, napalungan ta o GoPro. Dili ko maka-change og battery kay nag-ulan pod si masudlag tubig ang ato ang GoPro. So far nalingaw jud mi sa Langoyon Beach Resort. Kung gikan ta sa Langoyon Beach Resort, around 5 minutes ang padulong dito sa highway na jud mismo. Grabe si Baganga. Way adlaw siguro na dili magulan dire ba. So karon padayon ako di sa amo ang pag-loop. Padulong Migmati. Tuyok mi dito. Paano na ako ingon guys. Nagtaligsik na pod. Unpredictable jud kay ang weather dire kung magbiyahe mo. Pero mga tao dire di na sila ganahan maligo ba. Kung isipon nimo, pero may sila makakitag dagat. Ganahan pa ka maligo ano. Kumusta kaya atong GoPro no? Nice ba kaya atong kuha? Municipality of Tarragona. Oh, grabe na kuha sa balod oy. Oops, basta manay nakahadlok sa biyahe ba? Kaya na yung possibilities mas slide ta sa baga na tubig. City of Mati. Okay, so nag CR break sa mi. Ay, nabil ako naka-on. Mop! Si Mop!